What's up, Super Fam? Super Migubay is in the house again, and for today's story, para ako nagsulti ng mga ninyo nga wala jud ko kalaag for this few days na kay galamit na jud per mi akong tulog kay wala na night shift sige dayon. Ganihan na unta ko kuan ganang buntag plano nga mo adto sa kuan sa may dito ba. Pohon makita ninyo na or ugma ba or else another day kay gaulan gani ang hanihapon na maglakaw unta ko dito kay nice man siya nga place agriculture land ba niya nindot siya atuan kay sila mga product dito nga makita na to og na sila sila ilang nakuan ba. And I just want to share this nga mag-istorya lang pud ko og gamay karon ba para dili tong mawala ta sa ani nga platform. So ang atong istoryahan kabahin nito mga sayop ba. Sayop nato sa una nga dili na nato dapat balikan pa, di ba? Like before kanang nagmahal tag maling tao. Karon di na ta magmahal og maling tao. Na sakto na dayon. Like sa una kun ikaw luuran ka dali ka nga mag-uol, ayaw na to siya ikinabuhi, iwala na to siya kay kanang unang kinaiyaha kanang daling mangluod, daling kaistoryahan dayon kasakitan. Ayaw na siya ikinabuhi karon kay ngano man karon 2021 na nya sige pa Japon kang gagunit anak nga kinaiya or sa dating ikaw wala jud kay makuan ana sa imong kinabuhi kay sige ra kang gapundo anak nga stage dili nimo padakon ang imong salabutan ba imong mindset. Dapat ang imong mindset karon dapat dako na siya og storage, di ba? Murag cellphone ba, murag memory card ako nag-storage ang una-una nga padakon nimo ang salabutan nga kon katong before nga ana di ka kasulti, di ka pa tambag, di ka pa advice, di ka pa motivate. Kato siya, wala na to siya kay katong stage sa imong kinabuhi before. Wala na to siya, di na to siya mo balikan, dili na to siya pwede nimo nga sigihon. Kay katong kinaiyaha kung sige na mo tong gipermi nga kinabuhi, wala jud kay makuha na to sa kinabuhi. Although naaman kay gamay nga kuan, but sad to say, di gid siya maayong panag-ingnan ba kay although 2021 nagkagulang na ba yata nagkadako na itong idadya magsigara kaya punta na kinaiyaha ba just leave na lang jud ato like atong kan ba like atong biya-e na malhing og kanding na slide siya pagkadanlogas kalibutan so nibalhin siya og laing dalan, di ba? O kon ato nga biya-e nga na slide siya kung sige ra siyang kung ni ator gyud po siya padayon nga dalan natin siya mas tadya po siya so di ba so kay sakto po yung gibuhat nga nibalhin siya laing dalan para kuan siya ba ma-safety na iyang giagian, di ba? So kun ang before nimo nga path or imong dalan nga gigsubay is murag dili siya nice nga una-una nimo. So mura siya nga proceed to another ngita kaglaing paagi nga nindot ka ng pagkatao or do wala ka gapli sa uban ba dili nga imong gapagarbo ka nga makita sa uban ang imo lang ba nga nindot ang imong kasing-kasing wala kay tawong na pag-uol wala kay tawong giyata kasi ang katungod ang importante nga transparent lang ka makita wala kay gitaguan, di ba? Ang imong kinaiya sa una before just leave it na biyaan ng to siya nimo dayon ko nakasaban ko, di ba? So more to siya super fam ang akong istorya na ining orasa na ining kadlawon na kay kadlawon mo jud ko sige nga upload more to ako ika-share og sa more on sa anyong about sa mga istorya gani nga kanang may aral ba just comment below para mabasa na ko maggaman ako video. So more to super fan, thank you and ayaw kalimut sa mag-subscribe hit the notification bell para update ko sa aking vlogs ako. Super magabay and thank you, love you.